RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Rolly. Muna, day. Gusto ko inig maminyo at apahon. Gusto ko nga sabay ra ka. Mag-atiman ako, ingon man sa itong umaabot ng mga anak. Pero dong, mas maayo nga nga magtinabangay tas pinansyal. Day, ako na lagi bahala na. Ay, una ko na una, Atiman na lang ko og ang atong mga anak pohon. Okay na ko, anak. Oh, mabdus na ka, day? Oy dong, Sa ato pa, maamahan na unya ko. Yes! Yes! Thank you, Lord! Nya kay soon to be father namang day ka, dapat mag-celebrate ta. Di ba? Unsa bay? Ginom ta. Nahala, sige. Libre na ko. Asa man? Ikay bahala. Bay, karang gwapo. Imo lang na, bay. Okay ra nimo kay wa pa maganuminyo. Ako bay, kontento na kay kus akong asawa. Mas pa ba akong asawa na? Sige, bay. Anila ka, diskarte yun ako. Ikaw na ka, day? human na dong. Nadugay lagi ka. Lagi. Pasensya na, day, ha? Nakainom ko gamay. Sa miss Bayrayan, good. Ang hagad man kay mag-celebrate daw mi. Kay soon to be father na unya ko. Mao ba? Pero dong, pungon, hangyo na ako. Kung naanaw niya tayo mga anak, hunungan na ng imong inom-inom, ha? Katigalig mo rin ni makadagdaot sa itong pagpuyo. O, day. Ay, kabala ka. Mas priority ta mo nga akong pamilya. Salamat, dong. Ay, pagkaliwat baya si mong anak ni mo dong, Murag huwa may kang Jessica, ade. Wa, gyud ma. Iyagit tanan. Siyempre. Junior, maning papa, no. Bibi, no. Kagwapo sa kong anak. Uy! Unsa day? Mabdus na sad ka? O, dong. Sa ato pa, mamanghura na day si Dodong. Yes!
Gaano mo kapurma ba, no? Upat ninyong anak ni Jessica. Nya, karoon na siya umabot lain. Anak na bay. Basta kugihan ang bana. Sige, biliba, ginagawa niyo ba, Pero si Jessica, bay, grabe ang panambok, no? Layo na kay siya sa Jessica sa una, sa lagi kasal mo. Oh, bay. Ay, kumpiyansa ba Pagkutsulahan na si Jessica siyang kaon kay na. Pida, pasig pulihan niya na ni mo. Oh, di na may tabo eh. Mahal kay na ko ang akong asawa. Bayruli. Jessica. Ay. Dong, pwede ayaw sa ron. Init kayo kong lawas. Gikapoy ko. Jessica. Usa, magduwa na kasi man nga di magpailabos sa Jessica ni mo. Oh, bay. Ano nga sa may rason? Puyan ko na siya, bay. Kapuyan yun na siya kay wala naman siya atiman siya kugalingon. Ah, bay. Abi mo bay, magkatapol ba yun na sa tuwa ba? Labi na kung maka-exercise. Nyada ko na kay ka. Nga kita mga laki, mangitar bagyutan ng kuwan ba ng butanga ba? Nya sahon na lang kung adto na nimo pangitaon slain. Bay. Oh, di ba? Hi, boys! Di na may tabo eh. Ah, Hi! Can I join you? Gi-enjoy ko sa kong kasabot, good? ha? Bay, ko pa, bay, Unya, siksi kayo. Melody, ay. Kamo? Ryan, day ko, miss. Nice to meet you, Ryan. Kining gwapo ni mong kauban. Kinsa man ni? Si Rolly. Pero amin nyo naman eh. Hindi naman ni pwede. Mao ba? Na, mas ganahan na ba kong minyo kay mas challenging? Ha? Pwede na ko makuha imong number? Buang Diyos milay. Lingaw mo sa din siyang ika-text. Uy, wala, nanuwak. Madulong ko si Arby. Basin niya makabantay sa Jessica nga na ako'y katawag. Agasa na akong gripo. Ganahan nun tako nga magkita ta karong gabi Ha? Wala kami nga wana ko. Mel. Sige na, please. Sige. Kanang mangita ko pagi, ha? Bye. Sa ako may nakapagpanangkin din Jessica. Pero makalakaw ko. Bahala na. Mangita ko diskarte. Mela. Kano sa man ni masundan? Depende yan eh. Mag-text-text lang ta. Okay. Another round? Sige ba?
na rin mo mahitabo ni Mila. Oo, bay. Oo niya, si Jessica. Huwag magduda. Dito magduday. Wala to'y pake. Tusyang naman ito. Unay atiman siyang kugalingon. Mo na akong ingon ni mo, bay. Basta di siya mag-atiman siyang kaugalingon, mangita yung kaaglain. Di sa tingali ka makablame na ko, bay. Di ba? Kung makabinuang ko sa akong asawa, Di yun, bay. Asam to. Lah, wala na akong mada akong cellphone. Wala na akong mada din sa opisina. Kinuha ko. Huwag ka mabilin dito sa amo. Muli ko, be. Mananghid ko. May lang untag, huwag manghilabot si Jessica to. Ngano na uli ka? Tungod ba sa imong cellphone? Nani mo akong cellphone, day? Tuyo gitingalis Ginoo nga mahabilin nimo imong cellphone. Tungod kay dili siya gustong magpadayon imong pagtunton ako. Jessica. Grabe, no? Nanabi pa kasi imong babay, nalusyang nako. Mong dili nakaganahan nako. Okay, nasakpan na magid ko nimo. Mutugan gusto tinuod. Nabuhat ning mga butang nga tungod kay wa nakipakis imong kaugalingon. Wa ka manamin kung naunsa na ka. Layo na mo kay kasauna. Kana tungod sa sige nako katiman nimo ingon man sa lima nato ka anak. Hinungdan nga wala ko yung oras na matiman ako nga kung kaugalingon. Salbahis ka, Rolly. Human sa tanan akong gibuhat para nimo, mo ni mong ibawas na ako. Pag-upan mo si mong babay. Dadon ko nga mga anak o pagtagbaw si mong kibati. Jessica. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Wa ko magdahom nga musangko dayo sa ingon ani nga akong kaminyoon. Tungod lang sa akong kahakog nga akong kaugalingon ray akong giuna-una. Ug wa na ko makita ang sakripisyo sa akong asawa hinungdan sa akong mga reklamo niya. Dako kayo ang akong pagmahay. Kung pwede pa lang na akong balikon ang oras, di gyud ako siya pasikitan. Pero uwahin ang tanan. Kay bisag unsaon ako siya hangyo, di na gid siya makigbalik pa nako. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN.